salamat sa Ginoo niini nga panaghiusa no sa Santa Cruz, Vigos o sa Agunoy. Then nindot kayo ang atong morning revival mga igsoon. So sa gipadayag na sa atong igsoon, so dunay pananawon nga nakita sa basahon ni Ezekiel. Then gipadayag ko dinhi, dili lang sa Ezekiel bisan pa sa basahon sa Revelation. So atong kita din igsoon nga sa daang tugon pa lang, so dunay na nakita nga pananawon. Then gipadayag dinhi sa Biblia sa Revelation ang katumanan o ang kahimpitan sa nakita ni Ezekiel mga igsoon. So kini nga pananawon so naa na ni karon sa ato ang kasinatian mga igsoon. So hinaot nga dili ni siya magpabilin nga usa lamang ka pananawon. Kundi madala gyud nini nga realidad mga igsoon. So gipadayag sa ato igsoon kanina no kung unsa ang nakita diha sa basahon sa Ezekiel. No dayon dunay trono, no gipadayag din nga kining trono dunay tawo nga naglingkod, no? So dili lang sa ingon nga tawo, kundi sa kabahin, Dios usab siya, sa kabahin, sa pato, Kordero usab siya. Okay, salamat sa Ginoo. No, dili ato makita nga atong Ginoo diha niya wa gyud makulang may soul. Dayon usa ka butang nga madala unta nato sa atong kasetian, kining gingon sa atong igsoon o diba sa atong morning revival nga kining trono, no nga mo'y sentro sa tibok universo. No dili lang sa tibok universo, kundi sa practical bisan pa sa atong inadlaw nga pagkinabuhi mga igsoon. Okay? Sa kinabuhi sa magtiayon, sa pamilya, no sa trabaho, sa negosyo, no sa tanan, no nga ato inadlaw nga pagkinabuhi, ang sentro mao gyud unta ang trono ni Kristo mga igsoon. So meaning sinadala na ito pag kinabuhi, may lalunta sa pagdumala nini nga trono mga igsoon. Doon ipadayag dito, kung naata ilalong, kung dunay trono sa ating nadala pag kinabuhi, mapahimos na nato ang tulo o sa nga Diyos. Ingon nga, di lang Diyos nga nagbuot nato, kundi sa to, kahoy sa kinabuhi o tubig sa kinabuhi mga igsoon. Pero dunay mga kondisyon diay. No una, makabaton tao sa to dili mapanganuron o dili dagumon nga langit. Kung dili clear, no? Walay dagom, walay mga butang nga nakasalimbong, tali nato og sa Dios. Dayon, tali nato og sa ubang mga igsoon. Salamat sa Ginoo. So doon nato tulo ka butang, no? Nga gisgutan dinhi kung unsa ang kahulugan sa tin-aw nga langit. Kadawa sa to, doon natay putli nga kasing-kasing tali sa Dios o sa mga igsoon, no? Katulo, sa to, doon natay Christ ruling presence. ang presensya ni Kristo nga nagadumala nato. So bisay-say na sa igsoon kanina, kung sa itong example, usahay kita manggod dala sa atong hulog nga kiniya, ipaglaban gid nato. Gani bisan pa sa akong igsoon, Dubai yung siya. Basta kinaalam ko sa katarungan bisan pag ngadto sa kamatayon, ako yung ipaglaban. So yun din bisan pag ipaglaban nimo ang imong husto, pero kung mawadaan ka sa presensya sa Ginoo, mas payo pa nga ayaw na lang. Salamat sa Ginoo. No, wala na to na nga katarungan mga igsoon. Ang importante nga manaa ang presensya sa Ginoo. No? Naabata sa husto o sayo, importante nga dili ta mawala sa presensya sa Ginoo. Buto sabot magpabilin nga doon natay hayag nga langit. Dayon dili lang kay gamay nga langit. Ingon sa itong imar, nagkalapad nga langit may igsoon. Mas lapad, mas labing maayo. Sa dayon na Ginoo. Dayon, sa kalayaan, ingon din sa adlaw 5, no, nga katong isa-isa sa itong igsoon nga, makapasigar po na ba ang Ginoo dinhi nato? No? Angay na ba nga ang Ginoo makapasigar mo nato? No? Nahuman na ba ang iyang buhat dinhi nato? No, nga kita kanhi kadtong mga nabihag ni Satanas na umulan
sa pagkadaotan. No, sa tanang negatibong ni Satanas, ikaangay na bata nga ikapasigarbo sa Ginoo. Tunay pangutana dinhi, kaya ang tumong ang buhat sa Ginoo nga dili lang ang Ginoo madala ngadto sa trono. No, dili lang ang Ginoo madala ngadto sa pagkahari. Kundi ingon dinhi, kitang tanan unta, no, nga iyang mga anak madala ngadto sa pagkahari. Dayon ingon dinhi, angay na ba nga ikapasigarbo sa Ginoo ngadto ni Satanas? No, ang iyang buhat dinhi nato. No, angay na bata nga maglingkod sa trono. Kung namin kayo tag, oh Lord Jesus, Ginoo, ikaw ra gyud ang sayon. Pero dunay mga butang, no? Yung din angay ta nga magpasalamat sa Ginoo. No, kanunay untang mingawon ang Ginoo dinhi nato. Kay sa atong ingon dinhi, no, magpasalamat gyud ta sa Ginoo. No, kung sa diyang duawon ta sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo. Kanunay yung ta mga igsoon mangandoy. No, maduawon ta sa Ginoo. Bot pasabot ang pagduaw sa Ginoo, mao ang iyang paghukom, pagsusi, paghayag, o pag-utol sa tanang negatibong butang dinhi nato mga igsoon. Nung nang usahay, tinutang buradan uman. So wala na do-duaw ang Ginoo dinhi nato. Bot pasabot, wa na nato masinati, wa na nato mabati ang pagsusi, paghayag, o paghukom, pag-utol sa Ginoo dinhi nato. Kung ingon na nga atong sitwasyon, nga atong kahimtang, so ang hayta nga mo ampo sa Ginoo. Ginoo, duawa ko. Amen. Bot pasabot mga igsoon, Ginoo, hukmi ko, hayagi ko sa mabutang nga angay nga pagasunugon mga igsoon. So bisay-say dinhi unsa tong mga negatibong butang nga angay sunugon sa Ginoo. Diyon hangtod wala na gyoy mabilin mga igsoon. So sinadaan na itong kasetian, ingon ana, dahil unta mga igsoon. No, ato kini mahimuon nga, ato gyud dalon sa ato mapagampo. Ingon din inigbangon na to sa iyo sa buntag, inigmata na to sa iyo sa buntag. Muampo gyud ta sa Ginoo. No, kay mailalon ta sa iyang paghukom mga igsoon. Tanang negatibong butang iyang pag-utol. Bisan pa ang mga atong positibong kasetian mga igsoon. Usahay, sagad na to magkupot ta, no, sa mga positibong butang. Pero angay ta makaampo mga igsoon, bisan pa kana mga butanga, angay na nga hukman sa Ginoo, no? Adlaw-adlaw mo bati ta sa mga pagbag-o sa Ginoo dinhi nato mga igsoon. Sa dayon na Ginoo, aron sa tuyo nga mamahimpit gyud ta mga igsoon, maayan ta nga manaa sa trono. Ingon dinhi maayan ta nga mahimong mga hari mga igsoon. Sa dayon na Ginoo.